Ania karon ang tingog sa Kabisayan ug Mindanao si Attorney Ruben Canoy sa iyang Perspective. Ang lungsod nga nasayod mao'y makahatag kusog sa demokrasya. Apan ang lungsod nga mapasagaron mao'y makapukan sa atong kagawasan. Mga igala, kumusta? Gitaho nga ang Philippine Army o Philippine National Police giubanan sa pila ka sundaong Amerikano sa ilang pakigubat sa teroristang multi-ISIS group sa Marawi City. O kini gibatikos sa mga pundok nga kontra sa VFA kun Visiting Forces Agreement. Ubos sa kasabutan sa VFA, ang kasundaluhan sa Amerika tugutan lang nga ipasuod sa atong nasod pagbansay-bansay sa atong armadong pwersa, dili pagtampo sa away. Sa katapusan nilang pagduaw sa Mindanao, pipila sa mga Amerikano ang ipabilin sa Zamboanga aron mohatag og technical advice bahin sa terorismo. Nalambigit sila silbing magtatambag sa atong kasundaluhan batok sa Abu Sayyaf sa Basilan ug sa Sulu ug sa pagsikop sa teroristang si Marwan sa Maguindanao. Niadtong hitabua ang PNP Special Action Force na matyan og 42 ka tropa dihang giambos sila sa MILF o BIFF kun Bangsamoro Islamic Freedom Fighters sa Enero 25, tuig 2015. Daghan ang natinga na nanginlabot pa ang Amerika sa kasamok sa Marawi. Human magbiniloay og insulto si Presidente Rodrigo Digong Duterte o si Presidente Barack Obama bahin sa gubat batok sa droga. Nangulipas si Presidente Duterte nawa siya masayod pagguho sa mga sundaong Amerikano sa Marawi. Apan giangko ni Defense Secretary Delfin Lorenzana nga siya ang nagdapit kanila ilawom sa US-Philippines Mutual Defense Pact. Ubos nini nga tratado, ang Amerika o Pilipinas obligado nga magtinabangay kung dunay musuong kanila. Gitinaw ni Sekretaryo Lorenzana nga ang mga Amerikano mga non-combatants. Sa ato pa dili sila armado ug ang ilang partisipasyon sa away batok sa mga Mauti o Abu Sayyaf sa Marawi kutob lamang sa paghatag og technical advice o intelligence report. Tambag o kasayuran bahin sa kaaway. Ginamit ang drone, gagmay nga mga aeroplano nga way piloto, apan adunay kamera o gipalupad sa computer. Ang mga Amerikano maoy tigtultol sa mga piloto sa Philippine Air Force asa ihog ang ilang bomba. Sa samang katuyuan, gigamit usab sa mga Amerikano ang dako nga P-3 Orion spy plane. Pagsiksik sa mga terorista nga nakapwesto sa mga bay, mga madrasa nga tunghaan o mga moske, uban sa mga sibilyan nga ilang gihimong human shields kung tawhanong kalasag. Tungod sa mga sibilyan o sa balaod sa gubat nga dili bombahan ang mga tunghaan, mga ospital o mga simbahan, dili maabog sa army ang mga teroristang sniper nga nagpasalipod niini nga mga lugar. Tuuna kasimana ang milabay, gikan sa pagsuong sa Marawi. Apan sa mga 90 ka barangay sa syudad, upat na lang ang gihawiran sa mga terorista. Apan niining upat, mura silang mga limatok nga dili matangtang hangtod matagbaw sa dugo. Kapin sa 2,000 kasundao ang gipada batok sa 500 ka terorista. Sa ato pa, 6 kasundao ang giparang sa usa ka terorista. Sa gidaghanon lang, dili unta malangan ang gubat. Apan ang atong kasundaluhan o kapulisan nabintahaan sa 2 kahinungdan. Una, ang mga terorista, mga panatiko nga Muslim, nga andam mo patay o maghikog para sa ilang tinuuhan. Ikaduha, ilang kabisado, kaila o paryente ang mga mulupyo sa natad sa panggubatan. Ikato, gipaluyuhan sila sa ISIS kun Islamic State of Iraq and Syria, ang labing pintas og luog sa mga terorista sa tibuok kalibutan. Og ikaapat bagayod, ang Mauti Group ug Abu Sayyaf naggamit sa bag-ong mga modelo sa assault rifle
nga taas og kalibre. Ilang nabintahaan ang armadong puwersa sa atong nasod nga nagsalig sa mga second-hand o ginamit nga armas gikan sa Amerika. Mao nga sa iyang pagduaw sa China o sa Rusya, usa sa mga tuyo ni Presidente Duterte ang pagremedyo dugang og bag-ong armas para sa atong nasudnong panalipod. Sa iyang hangyo, si Presidente Xi Jinping sa China nagpasalig nga andam sila nga mobaligya og armas nga bayran sa Pilipinas bisag kanusa. Sa Rusya, gitinguha ni Presidente Duterte ang pagkuha og smart bombs, bomba nga dili mosipyat sa target kay gipunting sa computer. Apan napakyas ang iyang pakigsabot ni Presidente Vladimir Putin. Kay atol gayod sa iyang pagduaw sa Moscow, gisong sa Mauti Group ang Marawi. Og napugo si Duterte pagputol sa iyang state visit kaniadtong Mayo 23, 2017. Gikan sa Rusya, mideklarar siya og martial law lukop sa Mindanao og midali pagpauli sa Pilipinas. Beno magpadayon kita human lang niini. Karon balik sa perspective. Sa kasaysayan, dako na kaayo kausaban ang gubat. Sa unang mga panahon, ang gubat sa mga tribo hand-to-hand combat. Ang kusog sa bukton mauday gisaligan ug ang ilang hinagiban mga bunal o puspos nga kahoy o mga bato. Sa nakat-on sila paghimog bangkaw ug pana. Ang mga manggugubat dili na magdumog, magpadistansya na sila sa kaaway. Ang mga Mongol, ubos sa liderato ni Genghis Khan, ang unang nagtukod og cavalry. Sakay sa kabayo, layo ang ilang naabtan ug iyang naparot ang mga nasod sa Asya ug sa Europa. Ubos ni Haring Philip ug sa iyang anak nga si Alexander the Great. Ang mga Grego ang unang nag-imbento sa military formation nga gitawag og phalanx. Ang phalanx giawat sa mga Romano. Imbes nga mag-iya-iya sila og asdang, ang mga tropa giporma nga kwadrado og nanalipod sila sa ilang mga kalasag nga puthaw. Gituuhan nga ang phalanx mao'y gibasihan sa disenyo sa tangke de guerra. Sa China, nadiskubre ang pulbura o gigamit sa mga insect paghimog kwetes o rebentador, pabuto, aron masadya ang ilang mga fiesta o selebrasyon. Ilabi na sa pagsugat sa bagong tuig. Apan inay nga poltero sa bagong kinabuhi og kalipay, ang pulbura na himong multo sa kasub-anan ug kamatayon. Dihang giimbento sa taga-Europa ang pusil ug ang kanyon. O sa misunod nga gatusan katuig, gigamit sa Espanya, sa Portugal, sa Fransya, Inglaterra ug Olandes ang mga Dutch. Ang pusil ug kanyon, pag-ilog o kayutaan ug pag-ulipon sa katawhan sa Amerika, sa Afrika ug sa Asya. Tungod sa kahakog ug kamalupigon sa tao, way hunong ang iyang pag-ugmad sa weapons of mass destruction. Hinagiban nga sa usa lamang kahigayon mopatay og daghang tao. Sa unang gubat sa kalibutan, gikan sa 1914 hangtod sa 1918, kapin sa 17 milyones ang namatay ug 20 milyones ang samaran tungod sa mga bag-ong kasangkapan, sama sa aeroplano, tangke de guerra, higanting kanyon nga ginganlan og Big Bertha sa mga Aleman, sa machine gun og poison gas aso nga makahilo. Sa ikaduhang gubat sa kalibutan, nga gikan sa 1939 hangtod sa 1945, gibana-bana nga mokabat sa 80 milyones ka tawo sa Europa, sa Afrika o sa Asya ang namatay tungod sa modernong weapons of mass destruction, lakip ang atomic bomb. Ang atomic bomb gimugna sa Amerika o responsable sa pagkapagba sa 129,000 kahaponanon sa mga syudad sa Hiroshima ug Nagasaki. Dinhi sa ato sa Pilipinas, 20,000 kasundaong Pilipino ug 164,000 ka sibilyan ang namatay sa Second World War. Nining panahon sa kabag-uhan, ang weapons of mass destruction giisip nga more deadly, labaw nga makapatay. Ang atomic bomb napulihan na sa hydrogen bomb.
Ang poison gas nga chlorine o mustard gas sa unang gubat sa kalibutan napulihan na sa mas peligro nga mga chemical sama sa sarin, nitrogen mustard, VX, hydrogen cyanide o nagkadaiyang hilo nga makadaot sa panit, sa dugo o kaugatan o makatuok sa baga sa kasing-kasing sa renyon o ubang parte sa atong lawas. Ug tungod sa weapons of mass destruction o mga bag-ong hinagiban, wa na kinahanglan na ang daghang sundao. Sa gubat batok sa terorismo pananglitan, nagilusad sa Al-Qaeda o sa ISIS kung Islamic State of Iraq and Syria, ang usa ka suicide bomber bastante na nga makaangol sa daghang tao. Ang suicide bomber, terorista nga magbakos og dinamita nga iyang ipabuto sa publiko nga lugar. Sagad kini mahitabo sa Iraq ug Afghanistan ug karong bag-o sa Paris, Francia sa Nobyembre 13, 2015 ug sa Manchester, England sa Mayo 22, 2017. Sa sunod adlaw, Mayo 23, 2017, dinhi sa Pilipinas, gisuong ang Marawi sa Maute Group ug sa Abu Sayyaf, nga giapilan sa mga teroristang ISIS gikan sa Indonesia, Malaysia, Singapore, Yemen ug Chechnya nga estado sa Russia. 500 da ang miatake sa Marawi, apan giatbangan sa 3,000 ka tropa sa Philippine Army, sa Philippine Marines ug Philippine National Police. Sa ako nagingon, ang kasundaluhan o kapulisan na abtan og halos usa ka buwan sa pagpakigbisog kanila. Sanglit kabisado sa mga Maute o Abu Sayyaf ang natad sa panggubatan. Andam silang maghikog ug armado sila sa RPG kon rocket-propelled grenade, IED, improvised explosive device ug machine gun ug pusil nga mas taas kayo og kalibre. Tungod sa kaugmaran sa siyensya ug teknolohiya, ang gubat batok sa terorismo dili madaog sa gidak-on lamang sa army, kundi sa gahom sa armas. Ang nitabo sa Marawi nagsilbing urgent warning call, dinalian nga pina o pahimangno sa nasudnong pamunuan ug sa kadagkuan sa nasudnong panalipod nga kinahangan i-modernisar, bag-uhon ug lig-unon ang atong armadong kusog, aron dili kita maliputan ug makalitan sa banyagang ISIS nga nakapanukad na sa Mindanao ug naghulga karon sa seguridad sa tibuok nasod. Kini si Attorney Ruben Canoy nga manamilit no sa abog moingon, ang lungsod nga nasayod mao'y makahatag kusog sa demokrasya, apan ang lungsod nga mapasagaron mao'y makapukan sa atong kagawasan. Daghang salamat o kinaot nga ang Diyos magauban kanatong tanan. God bless the Philippines. Ang panahom nga inyong nabati, kaugalingon ni Attorney Canoy. Walay kalabutan ang istasyon o ang mga tigdumala niini.